So what is up guys? So karon kay gibalik na ko no. So pila sa ko ka weeks nga way upload tungod sa itapon akong vlog. So karon ibalik na ko no. So thank you guys sa 2,000 subscribers. Ug shout out ko sa mga classmate ako karon nga sila Isabel, Justin, Philip ug mga sa tanang 9 daw no. Ug shout out sa day ko ni Cristel Sanchez. So kung nitanaw ka karon man shout out kasi ano ba kag sampo ko pa dito sa klase kag idol. Kisipon ko yawa. Pag Sunday kay birthday na ako, so salamat din sa mga nang greet. So let's go. So guys, sakto na. Ayun na i-post yung gugalingon sa taong di ka gusto. Ipagpatawad mo aking kapangasan. Joke lang. So ay karon kay time check alas 7 na ron. So kaugma klase na pud na mo. So share ko lang guys na ato may usa ka island dito sa Bohol. Yawa. Gitawag siya og Pandaw Island and Kabulan Island. So na ako'y mga nasa ko'y clip nga ako'y pakita ninyo kana montage ya. Ako'y pakita ninyo para mutaas akong vlog para masaya ang life. Gago. So let's go. So mga tutag internet taron kay magduwa ta og computer. You know what I'm saying? So tanan to kung daghan ba kay mga tao dito. Sorry kung ina ni akong naon kay haggard gyud sa klase bay. Sige ra kog sipat. Haggard ako. Pero guys, share ko lang balik ka ng stay kalimot ako. So guys, mga to sa tag internet ano para masaya ang life kay magluwas ako internet. So let's go. Ay, So kauban ako karon si Kill guys. Ako'y bugso to, di mo mapisa kong vlog. Sige mo. Mo. Hindi ka mahawa na. Hindi ka mahawa na. So mga to dalbo di ka mapil up. Uno no? Okay, ato sa ko internet kisay taw dito, kisay taw. Igra. Nagraog tate. Shout out nila. So aton sana ko sila no, let's go. So nan ako diri sa internet ano so kauban ako ang mga di mo mahay sa kong vlog eh. Oy, hi mo ba? Dali ba? Katawa nun, hi ba? So karon kay nibalik na bugo ko kay anang na ako cellphone pero sige tawo dadi ko kutit sa siya eh. Sige tawo. Bugo ko pero internet pero nya na ako cellphone pwede ra ako maka Facebook dire pero video jud internet para masaya ba para nasa gimapil ba. Balik. Sige tawo bro may buang. Update na naman niya, let's go. Asa ko na makita ang mga gwapa. Asa makita ang mga gwapa? Sapo! So, isa ito yan. Kalimut ng mga pwede. So, nibalik na ko na. So, palayo na ako like sa mong page katong John Kinit Films. So, duha mi ka ko na ni si Anted ug ako. So, shoutout din ni Anted. So, kami duha ang kung ako ipakita niyo akong page. So, dara akong Facebook account. So, dara akong page. Dara Kinit Films. So, please ako like. Promote niya. Yeah. Share mo kayo nag-logo. Kita mo ng logo na. Click daw. Oh. Wah, kita ano itong react eh. Ano itong react? Wah, shoutout nila. Warin sa mana. Dagan nila shoutout nila. Dagan na nila. Mayaw. Look. Nabno lagi na. Nabno na. Tanaw. Sana ko. Nabno. Wala na bislita. Wala na bislita ko. Wala na bislita na. Wala na bislita ko. Nabno. No, yun ito na nagod. Enter na kami. Kung sa kayo reply na niya. Mana. Sa reply ako na ako itong reply. Dara gisingin na. Sa reply na niya. So mga gamay. Reply na. Kamatay ko. Share, like our page. John Kinit Films. Love team. Love team. Kumita ako sa Ambassador. Sa muli ngayon, managuyab. Managuyab. So, nibalik na ako guys. So, wadyo ko kabawan sa akong baton. So, love team. Doon sila kabawan na ka na. Love team na sila. Kan na si love team.
Oh, na. Sige, kitawa ba? Bahay. Kuya, kay sapatos ba? Magawa lagi ko eh. Ah, dito na siya muduwa. Nagpaang nagsingko. Gisag pa ako na be. Ano, isag pa yata, nalang ako, pupapangog ba? Stem, abot mo ka rin. Kalimutan siya istorya na ko. A few moments later. Yawa ba yan eh? Sapay ka si katawa na. Baita na makakuha ng vlogger. Luspad ko na kayo, luspad. Oje, may ko pero di ko pa Dali, duwa. saan pagkuhan ka namin? Hindi ko tuwan, tuwan eh. Nama. Bahay na, hindi mo nito. Yeah. Dalawa. Ito is pahibin. Hintay. Anong to siguro? Ay, click. Imbis ka pabot, hindi ko dito kaningog mo ko ba? Ay lang, bada. Tawa dia. Lu pwede lagi. Sayo pa. Ayo, madilit ang channel na. Ayo. So guys, maro tong ka-vlogger ron. Salamat sa pagtanaw. Please like, share, comment, and subscribe. Kaya dali na ako wakoy lamig. Yeah. So, dili lang ta. Goodbye.